We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Lunes na sab karon og dili nato kalimtan nga magpasalamat sa bag-ong semana nga blessing kanato. Attorney Resi, good morning og kamusta sab ang imong weekend? Good morning, Sabsay! Naku, mag-uptick na kita mga kapuso aron masugda natong atong semana nga malipayon. Hilabi na ng mga kapuso, this morning atong ilailahon ang iladong food vlogger and critique sa Davao City. Dungan natong ilailahon unya si Davao Food Guide. Samtang Resi atong sayron ang kinabuhi sa atong Filipino athlete nga naghatag og dungog karon sa atong nasod sa Tokyo Olympics 2020 nga si Carlo Paalam. Atong makauban ang proud dad nga si Pio Rio Paalam. Ug sa Biztalk atong makachikahan ang duha ka mga flex hosts na sina Mavi Legaspi and Althea Ablan. Tokyo Olympics 2020 is still hot mga kapuso ug nasayod ba mo nga tulo ka mga boksidor gikan Mindanao ang nagdala og garbo sa atong nasod. Usa na niini ang Zamboangueño nga si Yumir Marcial. Si Yumir midakot sa Zamboanga City. Tuig 2014 giila siya isip Best Youth Boxer sa Asian Youth Championship ug sukad kaniadto nagpadayon ang iyahang boxing career. Pasok siya sa middleweight class sa Tokyo Olympics 2020 kung asa nakaabot siya sa semifinals round ug nakasangka ang Ukrainian boxer nga si Alexander Kizniak ug napildi siya pinaagi sa split decision hinungdan nga nakuha niya ang bronze medal alang sa Pilipinas. Mga kapuso, karong buntaga sayro nato ang istorya sa Olympian boxer ug pride sa Northern Mindanao nga si Carlo Paalam gikan mismo sa iyang pamilya ug atong kamustahon ang ilahang kahimtang karon nga naghatag siya og garbo sa atong nasod. Atong i-welcome si Sir Pio Rio Paalam, ang amahan ni Olympian boxer Carlo Paalam. Sir Rio, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo karon, sir? May mangyapon, sir. Kaluyan sa Ginoo may akong lawas yapon. Maayo kay anak sa saktong panlawas, Sir Rio, og sigurado ko nga di gyud matungkad ang kalipay nga imuhang ginabati karon tungod na sab sa garbo nga gihatag sa imuhang anak. Pero sir, unang-una makisayod sa ame, kaniadto pa ba isip amahan nakitaan na ba nimo potensyal nga mahimong atleta ang imuhang bata? Nakita na ginako, sir. Ang iyang kabalinan sa iyang kalidad sa natad sa pagkaboksingero. Kani si Carlo sa gamay pa ni siya, sir. Kuan na siya ba kaning simple kay nga bata ba, dili mo mawan niya unsa siya nga mo yang buhaton kun dili ang iyara mo tabang sa mo asa mong mga kakulangon sa mong panimalay, maguban sa kuha, magpirmero masura siya na mutabang siya atong magulang ana siya nga ya uban ko sa inyo ni papang ya baklay niya na baingon sa akong trabahoan sa una nga kaning bansuan magsunod ming tuloy in taon kay kani laging bando lagi mamugkos og kahoy mga sudnoron na waste sa bansuan mo din to nga dito na rin ako siya na discovered na gikan sa basura hantod niya kuan sa kani nga kahoy mamugkos. Pero sir, paunsa ba nagsugod kining karera ni Carlo sa natad sa boxing? Ana siya nga pang kay mayo pang kun mosulod ko og boxer na ko nga matay dong kanang boxer dong wa tagay kasudtudo nga mga manung magbuyukoy mo kay manumbag mo kay dakpon banta sa pulis ala ko war kadili man pang kaning ako mosulod ko aning boxing kay para makatabang ko sa inyo ako nga matay dong ayaw may modong anak ko kay muskitiruan tamang gani no sa gamay karon niya wan ya mo sa balay nga
magpasumbag ka lang kay madlo kung mapakan mo lamok. Daw sir kay niabot man gyud ang panahon nga murag na discover siya sa among silingan nga coach si Extremos. Dito siya nagsugo dayon og medyo mura bitaw nasuddan siya og pangisip nga mosulod gyud siya nang parte nga dula. Pag sekreto ra nila, hindi lang ta magsaba nga mosulod kay vaccine dito ta sa Misor. Kapila ka wayang gid wagi ko kabalo. Tingala ko nga miuli siya sir sa mua. Ganala og bugas og kwarta. Nakungaw sa manidong. Siya halin sa akong basura. Ana siya. Ana siya karon ugma sa Domingo pang mawala ko sa balay kay musayo ko og lakaw kay mamasura na pud ko. Dili man day sir kay away man day vaccine naman pud siya sa kuan day sa kaning ampi. Paunsa sad nimo na diskubrihan sir ang talento ni Carlos sa boxing og dihang na diskubrihan na nimo unsa sab ang imong gibati isip usa ka amahan. Ditingala ko nga nag-ana mo mga silingan niya. Nung nakabalo ka nung si Dundun karon ay away. Ay away nga mo. Masay pag-away taon. Nung pa may istorya tulig hapon sa pagsilingan niya sa mga kay ang iya sulti nga masayo kuno siya kay mamasura. Siya na away lagi karon niya lagi. Away karon. Alapit sampi. Manan o mangani mi duha karila. Ina ko nga binuang naman nga trabaho tingali anak ko binuang tingali unsa idula ani ako nagsusiyong gini anak ko lugar duda nako kay nako suti alam ko nga muna ni nagadto ko sampi susakitan ko na maging saka sa sarili may kung kada ko bata nga gamay mura man sag wala kaning mura sa veterano sa niya amateuris ba ayo na mo sayo wa niya una nga akong kasing-kasing kubo-kubo nga wala ba ko karon sa kasakan tawag ringgit taw na ako sa kuha nga pag-amahan niya di nakita lang kung wala away lang kini tahon anak sa kulay niya saon ta man kun mo ni pagbuot sa Ginoo nga diya sa papaingon makauyon na lang gitani unod na lang tani ato na nga mo subaybay lang tani niya gabayan na lang siya kuning kaso mo yung kurso. So sir migawas gayod nga imo na lang yung gidawat nga gipili gyud ni Carlo nga mahimong usa ka boksidor. Pero sir unsa pod ba ang imo mga advices kaniya labi pa nga physical kaayo nga sport no kining nga iyahang gisudlan. Pag uli na lang mo sa balay, kung muna doon nga musulod ka na, hugot, ang kinalang musulod ka na anak ko na hugot na sa bakos, anak ko sa iya. Kay basta ina nga kuan tanan na nimo makontra klase-klase nga kakusog sa kumo, magbat na nimo diya. Yan naman po siya nga, agwan taon lang nako, basta nga makaya nako. Agwan taon lang nako pang kay para nga pagkali akong palingkamot pang muna ni ang akong gipangandoy nga makaon ta sa kalisod. Kung grasyan ko sa akong mga away. Kamusta po ba sir? Unsa ang nahimong dagan sa inyong kinabuhi katong gaboxing na si Carlo? Aduna bagya po yung mga kalisod, kamo nga nasinati. Akong anak, misulod yun siya ni larangan sa boxing tungkol sa kalisod niya. Grasya naman siya, medyo lang mga dagdudag kung grasya mga pag-abot sa iya. Amo ayang yatag, lugar, antod niya, ayang mga isuon na dayon, makagbat ng mga isuon, uy, doon, nagasad na karon nga, gamay. Kaya ako sa ginuugas yung gamay. Kaya di, gagmay pa man ang premium sa una. Ayahin ako makadaog kag City Mill sa layo nga lugar imong tulungon. Karon sa Rio nga, usa na ka Olympic medalist ang imuhang anak. Unsa ba imong ginabati karon sir? Ug unsa pod ang imong mensahe ngadto kang Dondon? Ako na lang, hugot na lang o pagsalig sa Ginoo nga kini akong anak. Mao na may lang itagaan lugar og tahas nga gitauran nila o yugo nga mahimong mudala sa Pilipinas na karong lugar nga panahon. Ang ako na lang nangayo lang ko og support nga mga panalangin o mga pag-ampo dong dako na kay nga pasalamat namo sa imong mga pagtabang sa amua o uban para to nga mga kaila o parinti nga imong na kuanan o mga imong mga kaila na nahimong naggabay kanimo karon sa imong abot ni inani nga larangan sa boxing ngay na tonta magpadayon kini sa imong mga punaw o sa imong alimpatakan. Truly a heartwarming message gikan sa usa ka amahan. Daghang diyang salamat sa Rio sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug more power alang sa Paalam family. Salamat sir, good luck and God bless you sa inyong lahat, sa inyong tanan diya, maayong lawas ninyo. Makasuga ko dyan pong talini nga huwag karoon niya virus sa atong atubang sanan.
Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. May buntag mga kapuso and welcome to Best Talk. Karang buntaga atong makachikahan usap ang duha ka kapuso stars ug hosts sa ginatangan natong comedy gag variety show na Flex. Walay lain pa mga kapuso, please help me in welcoming Mavi Legaspi and Althea Ablan. Good morning, Mavi and Althea. Welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayong dalawa? At Gina ba kayo sa chikahan natin ngayong umaga? Maayong buntag! Maayong buntag. At to answer that question, yes. Gina Yes. G kami ni Althea. Yes, we are so G. Yun. Thank you very much, guys. Nako, we just love the energy. We love the vibe that you both are giving. And of course, lalo na that everyone is raving about Flex and the Flex Squad. How do you guys feel to be part of the Flex? Yes, syempre ako sobrang saya ako and super excited for more mga taping with my Flex squads. Ako naman, I'm super excited kasi nung unang taping pa lang, yung chemistry naming lahat, super nag-gel ka agad. And my first time working with everyone there, well, besides JD, tsaka besides Joaquin and Lexi. So, yun. And speaking of more, ano pa ba yung mga i-showcase niyo pa dito sa Flex? Syempre kami papakita namin yung mga talents namin like sa singing, dancing, and syempre acting, comedy. Papasukin din namin ang comedy and some fun activities. Grabe talaga, guys. We just love your creativity and the positivity na dinadala ninyong dalawa, lalo na kayo nga ay magkatrabaho na kasama ang ibang mga Flex leaders natin. Pero ang tanong, how well do you guys know each other? Kaya nga this morning, itetest natin yan. So meron ako mga categories na sasabihin and all you just have to do is to give the top 3 things on your mind. Are you ready, guys? Okay, let's do this. Let's start with Mavi siguro. Mavi, what are the top 3 skills ni Althea? Okay, ito talaga number 1. Magaling siya magpatawa. Number 2 skill is TikTok. Number 3, ito talaga yung skill number 3 niya. Manglibre. Skill niya yun. Aba, parang ang sarap naman maging kaibigan ni Althea. Althea, tama ba ito? Mahilig ka talaga manlibre sa mga friends? Yes, mahilig talaga ako manlibre. Pero minsan lang po yun, kaya sulitin nyo na. Anong hindi? Naghihiya po siya si Althea, pero next taping, Althea. Siyempre ito, Althea, bumawi ka. Ano naman ang mga top 3 hobbies ni Mavi? Top 3 hobbies. Nakikita naman natin, social media. Lagi siya nag-IG story. Mahilig siya mag-workout. Workout. Yan, flex natin yan. Flex, di ba? Workout. And then, nakikita ko rin, nagbabasketball ka, di ba? Di ba? Yes. And Galing. then, ito. Galing. Nung bata pa siya, love niya daw itong sport na to. Tennis. Wow. Yeah. A plus talaga si Althea. A plus talaga. Yay! It's been so much fun, you guys. And I'm sure sa lahat ng ating mga nanonood sa atin, all over Mindanao, excited na sila kung ano pang mangyayari sa Flex. So if they want to join the Flex Squad or they want to see Flex, ano ba ang mga dapat nilang gawin? Yes, sa ating Facebook page, sa Flex Facebook page, may kita nyo po doon on how to join Flex Squad. Just register and basta may kita nyo po yun doon sa Facebook page. Follow nyo lang po yung steps na yun. Join na. It's gonna be super fun. Makakasama mo kami. Makakasama mo din si Althea. Si Althea, oh! Grabe! Si Joaquin and Lexi. We're a very, very fun bunch. You won't regret it. Masaya tong show. Lahat ng concept na to, yung mga variety, the musical, the comedy. All for you. Sali na kayo, guys. Yes! Thank you very much once again, Mavi and Althea, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you! Thank you. And that was Mavi Legaspi and Althea Ablan, mga kapuso. Chill lang mo, mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning atong makauban ang usa ka sikat nga food vlogger sa Davao City. Atong ilailahon si Ma'am Dayan Sia Luciñara or mas iladong si Davao Food Guide. Maayong buntag, Ma'am Dayan, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo?
Hi Resi, maayong buntag. Thank you sa pag-invite sa kuha diri sa show nimo. Nalipay gud ko nga na ma-feature ko diri o kanang pakita sa TV. Thank you din so much, ma'am, for gracing our invitation. Ug syempre, curious pa kayo, may gusto pa namo mailaila si Davao Food Guide. Well, first of all, kanus-an nagsugod ang imuhang passion for food ug paunsa pud nabuo ang page ninyo nga Davao Food Guide? Si DFG or Davao Food Guide, ako na siya. I am Dayan Sia Luceniara, a food lover, a mom of 2, and a former social media and search engine optimization specialist. Pero karon, full-time nako as content creator with my husband. Gikan sa lingaw-lingaw lang karon, everyday na gyud namo ni ginahimo. Nagsugod gyud akong hilig sa food tungod lami mo luto akong mama ug papa. Ingon pa nila, it runs in the family. Kaya akong lolo dati na ay Chinese restaurant and akong lola sa tuhod, dating kusinera sa isa ka president sa una pagyud kaayo. Ang Davao Food Guide, gihimo ni siya sa ako ang husband. Kung uyab pa mi sa una way back 2010. And then after that, mga 2017, saka pa namo siya na active. Lingaw-lingaw lang yun dati at tumig restaurant, magkaon, mag-post, then tungod sa kusog niya, gina-invite nami, hantod karon full-time job, nagyud na mo siya with my husband, kami nagyuduha. So syempre, after you've launched already the Davao Food Guide, unsa pud ang inyong mga challenges na naagyan? So, challenges, well, sa una, because lingaw-lingaw lang, on our free time na ko maka-adto sa mga restaurants, and then, nahimo siyang very in demand na naabot ang point na sige na lang ko ganda time sa akong regular work. Hantod na nag-decide ko na i-give up na lang yun akong work for DFG because ambi magod sa mga tao ingana kadali ba magkaon lang and then mag-post but it really takes time na mag-make og content, mag-take og photos and syempre dapat gwapo imuhang mga masulat, di ba? And ma-interpret ni mong tarong kung sino mong nakaon. So it takes time. Mo na ang challenges na akong na-face kay dili gyud siya dali sad. You have to put effort into your work. Unsa pud ang inyong na-feel nga usa na mo sa mga pinakailadong food blogger and critique dito sa Davao City ug aduna ba ni nahimong negative impact sa inyo ha? I feel really grateful, Resi, and honored na I'm trusted by my fellow Davaoenos when it comes to their food destinations. Wala gyud ko nagdahom na maabot ko diri and one day isa ko sa madako na food blogger sa Davao. Ako alang yung aim dati was to help out restaurants and also to share my love for food. And karon na ko diri, I really feel it's God's blessing and God's grace na nahimo ming Davao's top food blogger. Ang negative impact should Resi, no, ingnan tinuod. Nagsugod ko diri 60 kilos pa lang ko. Karon 74 kilos na ko. I gained 14 kilos in a span of 4 years. And lisod kaayo magpapayat kay imagine every day we get to eat out and we see the food. Like weakness gud na ko ang food. So ako padayon sige katambok akong husband since siya very good at controlling. Siya lang ang napabilin og payat. Ako tambok na kayo. And of course, ma'am, aduna ba kay mga tips para sa atong mga kapuso na viewers kung asa na mo makita ang mga best and affordable food din sa Davao City? If baguhan ka sa Davao City and gusto nimo explore ang mga food destinations, adto lang sa Davao Food Guide and you will see everything there from budget eats to mahalon na adra tanan. And from dessert up to kanong mga snacks, we have everything there. Scroll lang. Daghang kaayong salamat, Ma'am Dayan, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, Resi. Resi ug mga kapuso, dakong garbo gayon ang gihatag ni Carlo Paalam sa atong nasod tungod sa kadaugan niini sa boxing sa Tokyo Olympics 2020. Busa proud father gayod si Pio Rio Paalam sa iyang anak ug
ug dako ang ilahang pasalamat sa suporta nga ilang nadawat. Samtang nahilig si Ma'am Dayan sa food tungod sa iyahang family background ug tungod niini iyang gisugdan ang food vlogging nga nahimong malampuson. Maunang sa pagkakaroon usa na siya sa mga iladong mga food vlogger o critique sa Davao City. Ug mga kapuso, dili lang kana padayon natong suportahan ang comedy gag variety show ng mga Gen Z, ang Flex. Kauban syempre si Mavi Legaspi ug Althea Ablan. Ug sa mga kapuso nato na gusto pod mahimong parte sa Flex Squad, ayaw lang kalimot na bisitahi ang official Facebook page ng Flex. Mga kapuso, tanang inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Thomas Keller nga a recipe has no soul. You, as the cook, must bring soul to the recipe. Mga kapuso, magkita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako sa Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.